City Police Station na Chief of Police, Police Lieutenant Colonel Frederick Delis, nga padayon ang ilang monitoring sa mga gasolinahan sa Tagum City aron masiguro nga nahiuyon ang presyo sa mga produktong petrolyo sa gikatakda sa Department of Energy kon DOE. Nag-monitor mi sa mga presyo no sa kuan kanya with coordination sa DOE, Department of Energy. Kung nami makita dito nga tanaw na mga nilampas sa ilahang gihatag nga allowable nga range no sa presyo, i-report na po namo sa ila. Sila gyud ang adunay katakos nga mo implement o kung sa may sanction sa niya. Sa interview sa XFM Tagum News Team, kang Police Lieutenant Colonel Delis, ada-ada matud pang nga mga personahe nga nagalibot sa dakbayan aron monitoron ang mga gasolinahan. Lakip na ang pagpakgang sa illegal nga pagtipig o hoarding sa petroleum products aron dili maapektuhan ang supply. Itabang lang sa monitoring, hindi mangayo po sila og assistance sa mua, like na ay reported nga hoarding, hindi pang tipigan ang mga kwan nga dili baliya diha na ibaligyan ni kwan. Isa po na sa among gi kwan coordinate sa ilaha. Matud niya sa gayon nga doon na sila masakpan. Ila kini i-report sa hingtungdang ahensya nga mao ang Department of Energy alang sa tukmang aksyon. Kahinumduman nga gi-inspeksyon sa DOE ang mga gas station sa Tagum City sa milabay nga semana aron monitoron ang tukmang nga pagpasaka sa presyo sa petrolyo. Ug sa gayon nga aktol na usab mohimo og inspeksyon ang DOE. Escortan kini sa kapulisan. Naga-escort po ng PNP. So sige sila og tuyok no. So kay gamay ra man sila nga personnel daw diri sa Davao City o diri sa Davao Region. So dili gyud ingon nga taga-adlaw makakuan sila sa Tagum. But sa diri sa Tagum na mga instances nga sa semana kaduha sila makatuyok. Giawag usab sa opisyal ang publiko nga kung adunay nabantayan nga fuel hoarding, i-report dayon sa ilang buhatan o i-dial ang 911. Hinoon, gikumpirma ni Police Lieutenant Colonel Delis nga ning kasamtangan wala pa na monitor ang ilang buhatan kabahin sa illegal nga pagtipig sa produktong petrolyo ning syudad sa Tagum. So far wala tay na report nga nag-hoard og mga petroleum products no. So kung naaman siguro i-report na muna dito sa DOE para matagano ka. Wala gipili nga oras sa pagkape, basta imong kape healthy. Pili ang kape nga healthy kini ang Santon Plus Coffee Mix alang sa nakayusang nga Pilipino para sa Pilipinas. Katropang Lara Sanyol, XFM News.